Nana mo'y naibawan kasi mama ni Santa Maria, kasi ang papa. Wala na masulat sa Biblia. So, hunong mo anang inyong giingon nga guwa masulat sa Biblia, dili ang ituhuan. Kay mahimo na Santa Maria si Santa Maria wala na hinoy mamag papa. Wa man masulat sa Biblia, pero ang Katoliko nga nakasaksi gyud sa paghimugso ni Ginoong Kristo o gikauban gyud ni Santa Maria, may giunayan papanudlo ni Ginoong Kristo, nagsulti nga ang mama ni Santa Maria si Santa Ana, iyang papa si San Joaquin. Puro sila mga buutan nga mga Hudiyo o nga nagsunod kanunay sa pagtuog yun nga gitudlo sa Ginoo. Ang pagsabak ni Santa Ana way kalabutan ang iyahang bana nga si San Joaquin. Naburos lang si Santa Ana tungod sa milagro sa Ginoo. Samtang nangahoy sila da Prince Baybayon. So muna siya historical background sa iyang mama. Muna nga si Santa Maria gipanamkon nga walay buling o romansa sa sala nga sa ato pang naibawan Immaculada. Tungod kay walay intervention ng iyang papa sa paghimugso ni Santa Maria. Unya kanang maong pagtulunan biblical. Pero sa unang panahon sa wala pa ideklarar sa simbahan kay ang nagtuo manggod ang pinakauna nga nag-ila nga si Santa Maria gipanamkon nga walay sala nga panulundon kanabang walay mansa sa sala ang iyang mama. Hibaw man iyang mama giunsa siya pagsabak. Ikaduha iyang bana si San Joaquin. Ikatulo si Ginoong Kristo nga mo'y nagpili niya nga mo'y musabak. Kunya kanang maong kasayuran ilang gipasa ngadtos mga apostoles nga mo'y tinun-an sa tong Ginoo. Muna nga naa karon nga pagtulunan, pero dili pa ang tibuok kalibutan mo'y nahibaw ana. Muna nga dunay deklarasyon. So ang deklarasyon gihimo ni Pope Pius IX. No? Pope Pius IX nasulat na siya sa atong katikisim sa opisyal nga basahon sa simbahang Katoliko, paragraph 4911. So ato na mabasa diyan ang deklarasyon. Karon atong i-explicar nganong kinahanglan man i-deklarar. Moingon na ba niya itong mga igsuon nga supak ka is Katoliko nga ang Katoliko ra may gadeklarar ana wa man magdeklarar ang Dios. Lamin sa kipaminaw no kaya sa nga uy bitaw no. Nya kung dili gadeklarar sa Dios wala outside na sa Bible dili ang ituuhan. Amo ra pag tinuod. Pero sayop. Ngano man ang pagdeklarar buot pasabot nga ang tanang matuuhon nga Katoliko igabayan sa simbahan adunay hiniusang pag-ila may tungod ni Santa Maria nga dili siya basta-basta nga pagkababay. Nahimugso siya dinhing kalibutan na pagbuot sa Dios. Og tungod kay pagbuot man sa Dios, gipagawas siya gikan sa normal nga kahimtang sa usa ka tawo nga mogawas gikan sa taguangkan nga sad-an daan niya ng pagkawalay grasya kung salang panulundon. Si Santa Maria puno daan sa grasya. Nanas Biblia. Gusto mo basahon tanan niya taud.